Tungod kay Mother's Day na karong Domingo, saluduhan tang usa ka inahan kinsa naning kamot isip delivery rider alang sa iyang mga igsuon. Human mipanaw ang ilang ginikanan. Bisan ang duha niya ka anak mipanaw na. Atong sayro na nga istorya pinaagi nining report. Tuig 2018, dihang nagsugod si Aidsa Endozo nga mahimong delivery rider gawas sa iyang trabaho sa usa ka advertising agency. Sa una, pastime lang kuno niya kini. Apan tungod sa pandemya, nahimo na niya kining ikaduhang trabaho. Panahon karon na pangitaunon jud kaayo ang kwarta, ma'am. Dili na siya mag-matter, ma'am, kung babae ka o lalaki. Basta kay ma-provide nimo ang panginahanglan sa imong family. Inspirasyon ni Aidsa ang iyang bana. Ilabi pa nga ang duha nila ka anak mipanaw na tungod sa sakit. Ug isip kinamagulangan, siya na ang nahimong inatay o ina ug tatay karong wala na sab sila'y ginikanan. Pagkawala sa mong duha ka baby, nangita jud siya kanang baga kaingon siya ibuhos na lang nako tanan akong love. Kaya alay kog siya mga isuon. Bisan sa mga hagit sa iyang kinabuhi, wala nagpalupig si Aidsa. Matud niya, ang gugma niya alang sa iyang banay, mao ang iyang sandata aron mo barog ug mapadayon sa kinabuhi isip ilaw ng tahanan. Salig lang ta sa Ginoo, dili ta nila pasagdan. Especially kung atong heart pure sa pagtabang sa mga tao nang hinahanglan, sa atong family, especially sa mga anak nga pa kailangan jud kaayo nila og support sa mamam. Busa alang kanimo Aidsa ug sa tanang inahan, Happy Mother's Day!